Mga tao diri nang nagko mga tao diri. Nambok. Niluto ng tangkong ni Inday Milin. Subak na nilatan og baboy. Huh? Huh? Viral gi ang tigluto ni Ariro tigluto ni Inday Milin kay magpangita. Tangkong malami. Hindi nakanon nyo bugnaw. Napamutikan ano ito? Ito pikas. Ha? Wala na, ikaw na. Healthy man, healthy. Yummy.